John 14:6. Ang Bible Baptist na sulat sa Biblia ba? Ha? Kanang Biblia na Bible Baptist ha? Ha? Wala mo basa? Wala na sa Biblia yung giwali rin. Ha? Yang pulong ka na sa ginawa lagi sa Biblia. Gusto nga mga brad na ako dahil si Ganda si Joseph Consilit. Isa ako sa mga... Brad Whitey, pastor ka? Hindi brad ka na, isa ako sa mga members sa church. Pastor dahil mo na si Mateo. Mo di pastor niya karon. Kinahanglan nga magwali ta sa pulong sa Ginoo naagis kasulatan. Nya sa mabasa sa kasulatan. Sabi brad sa brad ka na gusto nga ako ipabot sa katawhan brad. Bisa pag-usap pa na ako religion, dagang religion. Gusto nga mo sa friend. Si Jesus Christ ang nakamatay bayan sa... Nya si Kristo nagtukod mo na sa Roman Catholic Church. Dili mo sa Baptist Church sa to pa inyong gitudlo sayop na. Was Biblia. Sa kagad ka lang, di ko gusto mag-download ka lang. Lalo siya ka na, gibati. Apparently sharing lang. Karon kaya Salamat gapon ko na... Pero kana yung ipanulo matubang brad nga luwas ako no. Ang kalag, luwas ang kalag. Happy brad ka nang kung sa gisulti sa Biblia brad na once ang usa ka tawo makadawat ni Ginoong Hesus. Oh. Ingon sa Biblia Once a person accept Jesus Christ as his personal Savior, is blessed. once Kato na ba? ang usa ka As tawo what verse in the Bible nga? ingon sa John Kana. ingon sa John kay Asa na magwali ato dito? ingon sa Victory Tapelo Baptist. kanan ba ka ng Baptist brad? Nya asa dapita. Ingon sa John 3 verse 15 Oh. that whosoever believeth in him kanang whosoever nagibasabot ni brad kaysa ang Muslim mabadyo maunsa pa ka diha mga Katoliko maunsa pa ka diha tanan whosoever walay gipili ang Ginoo nga modawat niya sa bugtong anak niya Yan ang luwas, mabasa ang luwas ang kalagya. whosoever believeth in him Jesus should not perish but have eternal life ingon Onya. niya ba dili na mag Asa mabasa ko sa person accept Jesus Christ wa lagi. Nga na, nya pinidig 22, 18, 19, ang magadugang makakuha, kundi sa inyo ano, changes even one word of the scriptures. Wow na masuwat. Nya, ang adunay pagto, maluwas ang kalag. ingon ang Biblia God na Santiago 2:19, ang yawa, nagtuo mas Ginoo. The demons also believe and tremble with fear. Luwas ang yawa, kabaga. Actually, sa wala sa gingon sa Biblia na ang Ginoo ang demonyo luwas ko. Di, nagtuo man siya. Yung nagtuo sa, nagtuo, luwas na. Kasi ningon din ni God na sa inatang sa katulang na verse na pagkakita kanimo na John 3:15 that whosoever believeth in him should not perish but have eternal life. Agi pasabot diyan nga eternal life na kinabuhi ni Ginoong Hesus na dili mga tangtang. Ya, ikaw naman ka nibasa sa versikulo na, maluwas na dahil nagbasa-basa na ka. Okay, God, ang sa katao maluwas ba mailan na siya binuhasan? Wala lagi nga, nibasa naman ka ng suot ni Juan John Evangelist. Maluwas na ni mong kalat, magbasa lang. Okay, God, kung ana ang sa katao nga luwas siya, siyempre na siya berganan. Kaya tungod sa Biblia, ang nag-ingon ang Biblia na luwas ka, kuman pagdawat mo ni Ginoong Hesus. Yan, nibasa naman ka sa Biblia. Dili ko mamakak. Oo, Kaya lagi. nagbasa ako sa unsay nasa Kunya, Biblia. ano yung Biblia? Kinsa may nagsuwat na? Okay, sa ang kasuwatan ni God, mga balaang tao nagikan. Kamangkangaan ka kasi nagsuwat sa balaang tao. Okay, dagang mga tao na gibang Akseptado ka, ang Roman Catholic Church managhanay na. Without the Roman Catholic Church, the Bible cannot exist. ako God ka na gusto na ko isulti mo sa ano. Salamat ko nimo na nakadin ni at least ba mahatag ko nila encouragement. Sino nga ni mo? Kung ka ba sa konsibat na Brad Whitey? yeah. Na Privilege maka-study siya. ko, Amok damo na ko ulit mo, maka-study, okay ba? Pero gikan ka sa Katoliko. Actually, ang tanan gikaw kita katoliko. Manang balik ka sa Katoliko kay there is only one true church founded by Jesus Christ, the Roman Catholic Church. Iglesia Katolika Romana, muna original may ang katukod Diyos yun, ug taong matuod si Kristo. Kung dili pa tinuod ang Katoliko, dugay na kung ibiya. Kaya ang Katoliko, adunay koneksyon sa apostoles. Kanan yung pastorya o ikaw, nabog mo idugtong sa apostoles o na? Sa apostoles? Oo, koneksyon. Actually, God, sa dihang, di ba, kaya tanan, di katoliko mo nito, sa dihang, Ang kon gede ka, Katoliko gikan. Okay. Sakto sa nimo. Pero may siguro mo balik bukas Katoliko. Posible ba? Ako, kani ato friendly sharing na may balaod sa ecumenical. Sa Ares ako sa Rose, nagkatuliko para mas ba ito? Kaya
Ilig na reliyon po. So, ton ito, kasi mabalik ka sa Katoliko ha. Ano yung bata? Ano na siya? Hindi siya bago rin siya na eh. Wala mas kulong po. Ah, siya, mawali siya. Oo. Wala ka na siya, guys. Kinawag na, Christian ako. Oo, man mo rin ang Pintes eh. Sisi, may kalibati yan ha. Sige na. Salamat, Brad. God bless. Oo.